Gihulagway nga notadong nga mangingilad o mibiktima ng ubay-ubay nga mga tao ang nadakpa na gyud sa kapulisan sa Dakbayan, Sumandawe. Kumuli ang modus ang magpakita og ebidensya sa money transfer apan panglingla di ay kini. Pahimang no kini alang sa mga tao nga di mo tuodayon o siguraduhon nga kasaligan og legal ang katransaksyon. Ang report ni Nico Sereno. Nagpanon sa Subang Dako Police Station ang magingong na biktima ni Michael Diaz. Nadakpan kini human gireklamo sa katransaksyon nga rent a car kay giingong gisibat ang sakyanan apan wala mobayad. Laing reklamante mibaligya unta sa iyang auto ug mukapin 200,000 pesos apan wala sa bayre. Nasayra na lang nga gidispose na sa suspitsado ngadto sa laing tao ang maong auto ug gipabayloan lang og duha ka laptop. Nagsigog check sa akong account, wala man jud. So mo to ni chat na ko niya or ni text ko niya nga, sir wala pang kwarta, ana siya nga huwag pa lang daw kay halid sa Saturday, Sunday, so weekday, so walay bangko. Samtang laing biktima na maligya sa iyang drone apan walay nadawat nga bayad. Maayo na lang kay iya kining na recover. Na-hospital akong mother nga by 4 p.m. mag-start na ang operation, so I need the money para ma-prepare na mo medicine. Wala. Ang ihang text na ako is hanging lang kanang, pero malumanay sa mo text pero para ni mo gago gago ang dating Laing nireklamo, nagpaabang og kondo, gisaaran sa sospek og duha ka tuig nga rent apan gikawatan na noon og telebisyon ang maong unit. Kumon nga modus ang nabantayan. Ang sospek misaad og bayad sa mga biktima pinaagi sa money transfer, may screenshot og detalye sa transaksyon nga ihatag ug kun asa nga bangko o pawn shop makuha ang kwarta. Apan nasayran, peke ang money transfer nga gikan sa abroad kay walay makobra nga kwarta. Ang iha magmumuda siya, magpaila siya nga kanang foreigner ba? Appearance po niya. Ang account sa gawas. Valid account to siya, but closed na. So ang mahitabo is i-encode niya sa computer nga gi-download na niya pasulod na niya ang kwarta sa imong account. Matud sa PNP, moabot na sa 20 ka mga reklamante ang mipatimaw. Panawagan karon sa kapulisan sa uban pa nga posibleng na biktima ning maong suspitsado mupatimaw sa ilang buhatan aron nga kini mapasakaan og dugang reklamo. Sa interview, limitado kaayo ang tubag sa dinakpan. Kaning mga allegations na nailat sila. Ikaw ang pangalani. But I'm willing to, I'm gonna settle it naman eh. I'm sorry? I'm gonna settle it. Pero scam ko na sir. Kung kuno tinuod. No, my account is, Your account is? my account got reported, that's why. Lakip sab sa naaresto ang iyang higala nga si Randy Sala. Kasong estafa ang atubangon sa sospek. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.